Pag-ampo sa buntag. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, among mahigugmaong Amahan sa langit, dako ang among pagpapasalamat karong buntaga nga imo kaming gipukaw ug gihatagan og bag-ong kinabuhi. Salamat sa grasya nga walay puas ug sa kahigayunan nga kami makapadayon sa among mga buluhaton uban sa imong pag-iya. Salamat, Ginoo, sa kahayag sa adlaw nga naghatag kanamo og paglaom ug kusog. Salamat sa kahayupan, mga kahoy ug sa kinaiyahan nga among nakaplagan o makaplagan nga timaan sa imong gamhanan nga pagbuhat. Ikaw ang tinubdan sa among kinabuhi ug kalipay. Ginoo, karong adlawa among giampo ang imong mga balaang giya aron sa tanan namong mga buluhaton, ikaw among unahon ug ikaw among sundon. Tabangi kami nga magpuyo nga matinud-anon, mahigugmaon ug mapinasayloon sa among isigkatawo. Hatagi kami, Ginoo, og kaalam aron among masabtan ang imong kabubut-on. Ihatag kanamo ang kaisog sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi. Tabangi kami nga magpabilin nga lig-on bisan pa sa kalisod ug sa mga pagsulay. Pasayloa kami, Lord, sa among mga sala, sa mga sayop nga among nabuhat, sa among mga huna-huna, sa pulong ug sa buhat. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing ug huna-huna aron among masinati ang tinuod nga kalinaw ug kalipay nga gikan kanimo. Among giampo, Ginoo, ang among pamilya nga protektahan mo sila sa tanang katalagman ug sa tanang matang sa peligro. Hupaya ang mga kasakit ug ayuha ang mga masakiton. Hatagi og panalangin ang among panimalay ug ipadayon ang gugma ug ang panaghiusa sulod niini. Ginoo, hinaot nga ikaw mag-uban kanamo sa among trabaho, sa among eskwela, sa tanang buhat sa adlaw-adlaw ug sa tanan namong mga lakaw ug sa among tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Tabangi kami nga mahimakak sa mga tentasyon ug magpuyo nga matarong sa imong atubangan. Lord, panalipdi ang among mga amigo ug ang among mga kasilinganan ug tabangi ang mga nagkinahanglan. Ihatag sa mga kabus ug walay makaon ang ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa matag adlaw. Hatagi og paglaom ang mga nawad-an og paglaom ug kahupayan sa mga nag-antos. Among giampo usab, Ginoo, ang kalibutan nga unta maghari ang kalinaw ug pagkahimamat sa tanang katawhan. Tabangi ang mga leader sa nasod, ilabi na sa Pilipinas, nga nagdumala uban sa hustisya ug kaluoy. Pugngi ang mga kagubot ug pagpanlupig sa mga inosente. Sa katapusan, Lord, among giampo nga unta sa tibuok adlaw karon among madala ang imong gugma sa uban. Himua kaming instrumento sa kalinaw sa kaluoy. Salamat sa imong walay puas nga paghigugma ug kini amo kining giampo, Lord, ug gipasalamatan ug gipangayo pinaagi sa imong bugtong Anak, among Ginoong Heso Kristo, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.